Buhat na sa tagpuan. Buhat na sa tag para upload ay. Lan. Basta. Kulay lang ba yung mga kain? Ah, wala ba? Wala ba? Ah. Ga? Pagtarong gusto lang. Sisira na. Oh. Alas muna ako. Mga kabayers, thank you. Look. Yay! Thank Karon sulit. Bisa ba ang tubo? mo ba? Medium. Medium di siya ba? Kung tayo, ako nabantayan yun. Tubo siya di siya. Oo. Kabilya di siya. Okay, ako Dahil yung tiyo karon. Sulit. Magilibiran yun. Kaya ba? Sabi rin lalo. Tuntunan mo siya. Gusto Kami ganigan siya. Gabundakon lang god. Oh. Mo advance man. Ginoo ray bahala sa mo. Gista na ako. Kilo ganyan sinda. Lagi ka kilo sin. Ok balo. Binti.
Ada plastik ko bro. Ako mo po ni siya i-upload. Hindi kanto siya nagdok-dok itong simento. Hindi ko na lang. Eh, hindi na usan. Puro ka na? Puro ka na? Kanta. Sadan tato landung. Ay. Jadi isang to. Ang pangitang ito balikan din. Ay no, bali ami may. Ito na rin balikan. Nagsapan juga ang prido anak. Ay, mamunga ra pa na may. May. Dili na siya bubunga ta anak. Dili.